Mabungahong kabuntagon mga igsoon. Live ta. Share sana ako mga igsoon. Praise the Lord. Bagong kabuntagon na pod mga igsoon. Nagihatag sa Ginoo. So ako sa i-share atong live. Kumusta ang inyong pagmata na mga igsoon? Ako na ning gibalik-balik. Pagmata na to karon daghan sa duwa ka mata. Daghang ni taliwan na ning kalibutan na. Apan ikaw ug ako gipamata niya. So nindot igsoon nga sugato na to ang Ginoo karong kabuntagon aside nga nagampo ta mamalandong sa sayang balaang pulong. Timo-timo na nino sa mga dili kasimba. So, mauni akong gihimo gud sa mga, of course, sa mga di walay higayon nga makasimba kay kana bitawng di jud pwede mo simba kay nag-duty or naay gibuhat nga importante, no? Nga di man nato kontrolado na, no? Unya para sa manimba unya, timo-timo tadaan ani. Amen. Again, mabungahong kabuntagon. And then please share our live. Ako sang i-share ari mga igsoon. Daghang ay mag-atang ning live na to. Praise the Lord. Hallelujah. Right. So, done sharing. Hallelujah. So, it's a fruitful day everyone, no? Laing adlaw nga gitugot sa labang makagagahom nga mag-enjoy ta sa gitawag og gasa sa kinabuhi sa libreng gininhawa, no? So salamat sa Ginoo. Grasya ra gitanan sa Ginoo, no? So happy Lord's Day everyone. Labi na sa mga higala na ko diha sa Cebu City Jail, no? Happy Lord's Day mga kaigsuonan ako diha. I believe later magsimba na sila ron atus taas, daghan ra badugay na sila magtapok. So this coming Monday mga igsoon wala sa ako kay karong Tuesday man good. Na youth camp nato diri sa Bohol unya. Speaker ko, usa ko sa speaker. So mag-prepare sa ko, no. So dili sa ko kana karong Lunes niya ako nang tingbon sunod Lunes pohon sa anniversary. Kay ako man sa speaker ninyo diha, no. So kita ta diha pohon. This coming Monday ayaw sa lang kay nasad ko yung mga schedule diri, no. Conflict ba busy kita para sa Ginoo ani mga igsoon. Hallelujah. So akong shout out ng mga OFW sa lain-lain kanasoran, shout out din tanan diha, no, namo song prayer. And akong i-shout out ng mga seaman, mga seafarer namo song prayer, mga naka-permanent resident sa lain-laing nasod. Kanunay mo giuban ako sa akong mga pag-ampo because I believe what you did, no, dili ni siya lalim nga sacrifice for your family. Grabe, so salute ko ninyo. Namo sa akong mapag-ampo, no? Salamat sa Ginoo. Praise the Lord. Unya akong gi-shout out sad ang tanan nga mga listeners and mga followers, no? From Luzon, Visayas and Mindanao. Especially nga tuang mga subscribers ani nga page, shout out. Mga star senders, shout out gapon. Tanan, new followers, welcome kay mo ani nga page. Wala tay laing gipataas, ngalan lamang ni Jesus, dili pundok, denomination. Naman tay mga lain-lain nga mga grupo or pundok or organization, but we lift up only one name, the name of Jesus Christ alone. Amen. May buntag pastor makapaminaw na sab ko sa pulong sa Ginoo pinagi nimo. God bless pastor, God bless you more. Sister Richelle Daligasaw, no? So akong i-shout out ang isla sa Dawahon, no? Southern Leyte, daghan kay tag mga listeners diha, no? Shout out to Pastor Marlon Cotamora and to Sister Lilia and Brad PD Pinola, okay? Sa tanan nga nagtan-aw karon nga nag-duty na may nga na di kalikayan. Shout out gyapon, no? Salamat sa Ginoo.
And ako gi-shout out ang PC Gami family from Luzon, Visayas, and Mindanao. Okay. As far as I remember lang PC Gami sa somewhere in Bukidnon, PC Gami Osamis. Katong na-meet na ko dito, katong nagsigpa picture. Samanto somewhere in Leyte na ako na-meet dito. PC Gami sa Sambuanga, Pagadian, Cagayan, Davao, Jensen, of course, Pulumulok, Pastor Ronnie, shout out. Tanan, Cebu, of course. Asa pa may uban. Praise the Lord. Hallelujah. Sa daghan to niya, di man kayo ko familiar sa mga places in Mindanao. No, basta daghan. So ako na lang i-generalize, shout out Pisigami, Luzon, Visayas, and Mindanao. Of course, diri sa mga Bohol. Praise the Lord. Okay? So, again, akong balik ko nigsoon. Bisan Sunday ron magtimo-timo sa tadaan sa pulong sa Ginoo ron busog kay ta ba. Amen. So this is for the glory of the Lord. Okay? So sa paman, akong team sa Living Water Christian Fellowship, shout out. Kung mga team nga nagsige og kauban ako sulod sa Cebu City Jail. And of course, akong gi-shout out ang tanang mga jail officer and warden sa Cebu City Jail. Good morning, Pastor. Karon palagi ka nagbalik og vlog. Sige na ko. Nya dili lang ko usahay i-suggest sa Facebook. Pero naa bag-o pa ta nakabalik. Igsuon kay gi-restrict man ta. Karon okay na. Okay, no? So thank you, no? Pero kung imong i-search ang mabunghahong Kristohanon, nanatay mga video kada adlaw, nanatay mga message, no? Praise the Lord. Shout out OBCI Church Tapal, Ubay, Bohol. Murag ka Pastor Jacob ni kauban ba? If I'm not mistaken. OBCI Church Tapal, Ubay, Bohol. Sunny Boy Solarte. God bless you, Igsoon. Thank you, brother. A blessed Sunday. Good morning, Pastor, from Southern Leyte, LC2 Asuncion. Shout out to Brad Ryan Galaneda. Praise the Lord. Okay, so dili kita ingon nga magdaghan sa shoutout no kay Domingo maron niya. After this mag-prepare pa ko for today. Excited sa ko kay murag naatay usa sa followers nga musimba diri karon. Gusto daw siya musimba, naa siya sa Bohol. Hallelujah, praise the Lord. Og sa of course excited ko labi na makit-ana ko ron later ang atuang mga disciple nga gipiel sa Ginoo, mga gikag presuhan mo na atong ganahan igso no. Kita mga ginikanan, mura ginikanan sa pagtuo, ba malipay na makita na daw tong anak. Hallelujah. Praise the Lord. So, sa pagid, shout out ako tanang kapulisan nga nagtanaw karon. Shout out Police Captain Jasper Reyes. Kung classmate, happy karon sa San Isidro, Bohol. Cam Usmeña, Cebu, shout out. And of course, Sir Paul Acosta. Shout out sa dako nga higala, amigo nga police sa Davao, si Police Officer Sir Rugia Bergonsado. And sa Bohol, sa Barracks, shout out ng mga kapulisan diha dako dihan ko kaila ng mga amigo. And of course, sa mo ang Clarin Police Station, sa naghatag na ko ni shout out. Shout out ang Clarin Police Station, diin mao ni ang station nga sige kugwali nila. As their PNP life coach, mga butan, ambungan o mga manyag nga kapulisan. Shout out Clarin Police Station ug sa among Happy Police Lieutenant Chief Amado Amba. Shout out also to Brother Bior Letran. Blessed Sunday, Pastor. Shout out Blue the Trumpet Christian Fellowship 3rd anniversary today. Kabatian, Davao City. Anak ko bi. Na jud siguro yung mga kuan diba? Bitaw. Blessed Sunday. Okay, again shout out nako ang Blue the Trumpet Christian Fellowship 3rd anniversary today. Somewhere sa Kabatian, Davao City. Greetings from Brother Bioy Letran. Okay, praise the Lord. Daghan kayo mga na-meet na ko, Brad, from Davao atong convention. Digos ba, daghan kayo somewhere in Davao. Praise the Lord. Unya murag usa sa among speaker from Davao as well. Okay, so okay na tag shout out. And I just want to encourage everyone to share our live today and mention yung mga higala sa comment section, and don't forget, you can also type at followers, at highlights, at everyone, and kuansad pwede ninyo i-share gini ang important ang nindot i-share gid igsoon para
maulaw ka mo mention nila, i-share lang igsoon. Okay? Good morning, Pastor, watching from Liluan, Southern Leyte. Naka-timing radyo ko sa imong live. Praise the Lord. Himaya sa Ginoo, Sister Sharon Milar Lagunda Agapay. Praise the Lord. Exxon, thank you for your time. Okay? So, let's start na to pray. Kay after this, mag-andam pa tayo, Exxon. Hallelujah. Davao del Norte again, Santo Tomas, Sister Madeline Balinwang. Anyway, ako din, Pastor, kita na jud ko nimos personal pag anniversary sa Union Church. Gwapong tao man nun. Anak sa Ginoo, Pastor. Okay. Daghan kay tong tao, Brad. Daghan kay tao to kay Union. Speaker katong speaker ko no. Ila Pastor John Ray. Kuan ka ng daghan kayo. Hindool ka na ko to. Bitaw ako na i-shout out ang tatong tanang nagpa-picture na to dito sa Kuan bi, Cebu, sa Golden Peak Hotel. Salamat sa inyong presensya o I'm so happy. Of course kay home and kuan jud ka nang gi-welcome sa mi ninyo nga nindot kay ba. Salamat kayo. Daghan kayo mina-inspire og na-bless sa imuha, Pastor. Thank you. Himaya sa Ginoo, Brad Bioy Letran. I believe kani si Brad Bioy Letran, mga gikan sa nis kangit-ngit ba, mga kalaki bitaw sa una na to, Brad. Unya karon nanata sa tiilan si Ginoo. Praise the Lord. So let's pray. Let's welcome the presence of the Lord. Let's invite the presence of the Holy Spirit right now para mas atong masabtan, mas mapalawman ang mensahe sa Ginoo. Amen. Okay? So while waiting for the others, di man ta ingon magdugay diri yaw-yaw kay simba man, no? So mao na nga mag-start na ta. Kay mao lang gyapon i-replay mo replay ra mo gyapon to sila. And anyway, ang wala pa dayon maka-subscribe sa atong YouTube channel, please subscribe. Ang link na sa caption na ning live. Kay ako ang gining i-download after this niya, i-upload na ko dito kay mas simple, mas sayon pag-download. Masunod ang mga wali ba sa atong YouTube channel. Pre-ra na section ng subscribe, to subscribe na sa caption ang link sa YouTube channel. Okay, ato sa ni ko. Okay, so let's pray. Father in heaven, thank you so much, Lord, for another blessed opportunity. Thank you, Lord, for the gift of life. Today, there's so many people die today, but you allow us to wake up today, Lord God. Thank you for your mercy. Nga gi-extend nimo for us today. Salamat sa imong grasya, imong gugma, Ginoo. Salamat kayo. And this time, Lord God, mamalandong na usab mi sa imong balaang pulong. But before we start, please again search our hearts. So siya mong kasing-kasing, our feelings and emotion. If there's any negative inside of us, Lord God, cleanse us, make us worthy. Because your word is so holy. According to your word in John 1:1, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. So, ikaw kini mismo nga mong isgutan karon. So, himo aming angayan, himo aming takos, ug andama among panudlanan nga espiritu kanon. Aron among masalod, amo jung madawat, dili mausik, dili masayang ang imong mensahe, Ginoo. Tagaimig kasing-kasing nga kanunay madinawaton, mapainobsanon og andam musunod sa imong pulong. I-bless tanang viewers, listeners, tanan nga mag-replay ani Ginoo. As we listen to your word this morning, I pray, Ginoo, nga among mabati, masinati imong hikap, imong gahom, imong presensya, ang manifestation sa Holy Spirit among mabati karon, Lord God. Father God, you are the one, Ginoo. You're the only one we lift up this morning. Wala mi mag-isa og grupo pundok relihiyon. Giisa namo lamang ang ngalan nimo ni Kristo Jesus. And Lord, tagay mi kaalam nga langit nun. Kay kung kami ray interpret sa imong mensahe, dili na mo ni masabtan. Gamit ang amo ang kaalam nga kalibutanon. Apan kung amo kang gi-acknowledge, i-invite, Ginoo, tugutan ka namo nga mo take over. Then among matugkad, masabtan imong pulong. Salamat daan sa kadaugan, Ginoo. Again, panalangini ang tanang mamati karon sa imong pulong. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. We have 60 plus viewers this time. Praise the Lord. Let's start.
So our topic for this morning is about kung ano igsoon kita ba nga mga Kristohanon naglakaw sa pagkamatarong or nagkinabuhing matarong, unsay atong benepisyo or unsay atong dangatan isip nagpagamit sa Ginoo, isip nagsunod sa Ginoo, unsay dangatan nato. Okay, mao na tong topic today. Salamat kay Pastor sa imong panahon nga gigahin sa tanang viewers. Himaya sa Ginoo. Brad Ryan Galaneda, shout out to Galaneda family from Cagayan de Oro. Nakabisita jud ko sa ilang balay, no, sa family ni Brother Ryan Galaneda og ni Brad Ralph og ni Joanne, sakto ba ko Brad Galaneda family, no? Shout out sad. Okay. Oh, thank you Brad Ryan Galaneda from Germany, nurse, no? Tanang mga nurses sa lain-laing dapit sa kalibutan na diha mga OFW nga mga nurse, no? Shout out ninyo tanan namo sa prayer. Let's start. Hallelujah. Okay. Praise the Lord. So, ang ato ang teksto from the book of Psalm, Salmo ni mga igsoon. I believe ako naman yung na-share mga last year siguro. Okay, pero ako ning gusto i-share karon mga igsoon kay gusto ko nga kay kita mo nga nagsunod sa Ginoo, kita nga nangalagad sa Ginoo. Of course, makasugat ta og mga labi na ang kalibutan karon nga crisis. Daghang mga hagit, no? Normal man na siya. Last days, it's biblical nga malisod ang panahon. No, sa usahay ang mga ubang Kristohanon nga labi na ka ng mga dili pa jud kayo luto bitaw or dili pa kayo matured spiritually. Sometimes mag-struggle sila, no. Di kaligayan nga sa unahan makaunahon na sila mga kabalaka in the future. So gusto na ko ipahibalo yung mga igsuon nga tanan nga ning sunod sa Ginoo, nangalagad ni Kristo nga matinud-anon. No? Di kita pasagdan sa Ginoo. Amen. Di kita magkulang. It's biblical, okay? So, nyara kay murag na naitaas kay Mrs. Diba? Shout out ko pastor sa akong asawa nga si Maribeth Igaw from Brother Danilo Igaw. Shout out daw. Ma'am Maribeth Igaw. Okay. Salamat sa Ginoo. Anyway, ako ding special mention, shout out sila si Brad Aris sa Cebu City Jail. Si Brad Aris, no? Sila si Brad Mago, shout out og sa iyang lovely wife nga si Ma'am Lovely po dangalan, no? Brad, kita da pohon, no? Pohon anniversary. Brad Ibang, Brad Ayan, Brad Jao, Brad Kenneth, sa pay uban dia, mga Brad na to da. Si Brad Pacho ba to? Bato diri. Natoy kauban ako sa team nga nag-chat. Brad Pacho lagi. Okay? So, tanan diha, no? Ang manghon ni Brad Jomar sa Maximum 19. Shout out ng RDC 1, 2, 3 and of course, Maximum 4. Padayon ta pagpangalagad sa Ginoo, okay? Ug sa mga jail officer diha, no? Mga warden sa Cebu City Jail, shout out. Okay, let's go. Ingon diri mga igsoon ang Salmo. Kapitulo 37, versikulo 25. Ingon si David, listen carefully. Shout out sa tabi kay di ay nagpadali Brother William Bacarisas. Morning pastor, shout out ko sa akong pamilya na pamilya daw niya sa Cebu. Yan nasa sa Saudi this time nagtrabaho Saudi Arabia. Shout out sa pamilya ni Brother William Bacarisas. Nga na siya sa Saudi Arabia this time, yung pamilya na Cebu. Anyway, before I start, naday ko i-connect so on. Para ni sa tuang mga followers and avid listeners sa atong live, no? Sa Bohol and Cebu only lang, ha? Bohol and Cebu, listen. Pwede sad mo mag-request o Bible study. Okay? Kay mao ni ang usasad ni sa gi-impress ni Lord na ko. Nga na bitaw. Pwede mo mag-request og Bible study unya atuan ang planuhan. Bisan asa mong dapita da even Cebu or ari sa Bohol kay mag-start ta og mas bitaw magtapok-tapok ana magina, no? Simbalay style ba. And then itugot sa Ginoo. Who knows? So takabalo ngadto igsoon.
No, wala ta kabalo sa plano sa Ginoo, but ngadto basin sa inyong area pwede si Lord, pwede ta magtukod og church diha, magplant og church, depende sa kabuton sa Ginoo. Pero open ta, no, karon ra ako nigingon, open ta sa Bible study. Kay planuhan na to na nya, I believe kung kabubuton sa Ginoo, itagbuon ang sa Ginoo atong mga panginahanglan ana, like provision, no, kay nindot ni igsoon, kay mao ni atong paspasan ron, no, kay ang kalibutan lahi na kayo, so pinaspasay na sa taron, no, ang yawa nag double time nga mangabig og kalag padung sa impierno. Kita sad nga nas kamatuoran uhaw ba sa pulong sa Ginoo. Nindot jud nga this is the best moment, this is our season nga kana bitawng giyahan ang nas kangit-ngit dalhon sa kahayag. Again, sa kuan lang nino Bohol, Cebu, kay duol ra ba? Duol ra man, Cebu 1 hour, 2 hours. Bohol duol ra. So, ingna lang ko i-message ko, i-PM ko kay actually daghang kay nanguan ako ani nang gusto naghagad og Bible study nako, daghan kayo. Nya nagbalibad ko kay gilayuan ko ba, pero karon na-realize na ko nga sayang, no. So, I say yes kung naay gusto magba-Bible study somewhere in Cebu, and ari lang ta Cebu and Bohol. Sige ato nang planuhan. Grasya sa Ginoo. Unya kay mag-start ta balay, and then kay daghan nag-message na ko, pastor, naamoy simbahan diri Cebu. Pastor, naamoy simbahan diri somewhere in Mindanao ana. Daghan kayo. Nya sige ko gingog wala ra ba. Sa karon igsoon mo na ni impress ni Lord nako nga mo dawat ko og mga ingani Bible study. Din ako nang ihatag akong effort and action for the glory of the Lord. And I believe if it is God's will, kung kabuton gina sa Ginoo nga anak ta sa inyo ang dapit din i-provide ni Lord atong panginahanglan, provision, or si Lord ray bahala, no. Na mag-start ta sa simbalay, murag something simbalay ana din. Simba sa balay, okay? And then after that, watakabaw ngadto og basin maybe in your place na i-plant si Lord nga church, di ba? Siya man, no? So ako mubuhat lang ko unsay kabubuton sa Ginoo. No, open ta, no? So i-PM lang ko igsoon. Okay, let's start. Hallelujah. Wait sa kadiyot. Very on na. Balik lang ko. Okay, thank you for waiting. Okay. Excuse me. Sinsya na mga igsoon kay murag tagi. Buo tagamay ba kay adto sa Cebu igsoon. 4 days na mong stay dito. Nagsige mag-stay sa aircon. And then pag uli dire aircon man dire, pero tagsara man kung mag-aircon dire kung mag-live ra ko. Uli na mo sa Bohol, init kayo murag wa gamay, pero okay ra ta dia igsoon. Okay? Praise the Lord. Oh, di sa ko kayo mag-shout out ha. Kita ko kabasa ko. Start ta kay simbar ba. Right? So atong teksto Salmo 37, 25. The word of God tells us today, sa gingon sa pulong sa Ginoo ni David, Salmo 37, 25, karon tigulang na ako. Apan sukad sa akong pagkabata, wala pa ako makakitag matarong nga gipasagdan sa Ginoo. O mga anak sa matarong nga nagpakilimos, mao ni benepisyo. Mao ni dangata nato igsoon kung mga lagad ta sa Ginoo or makinabuhi ang matarong. Okay? Again, Salmo 37, 25. Ingon si David. Mao ni kasinatian ni David igsoon. Ug iyan ang gisulat, igisulti igsoon sa dihang tigulang na siya. Ug ingon siya, karon tigulang na ako, si David ni. Apan sukad sa akong pagkabata, wala pa ako makakitag matarong
nga gipasagdan sa Ginoo, o mga anak sa matarong nga nagpakilimos. Okay? Ang Diyos magapanalangin sa balaang pulong. So nining kabuntagon, praise the Lord, hallelujah. Praise God. Nining kabuntagon mga igsoon. Hallelujah. Gidasig ta, gipanumduman ta sa mensahe sa Ginoo, sa pulong sa Ginoo mahitungod sa tuang paglakaw sa pagkamatarong, sa tuang pagmangalagad sa Ginoo mga igsoon, no? Hallelujah, no? Nay reminder si Lord na to, makalimot ta ba kay ano man kaning maglakaw ta igsoon nga nagsubay sa kabubuton sa Ginoo, naagi nay mga grabe mga unos, pagsulay, kasakit, tanan kawaladon, sagol-sagol na diha atong masugatan. Apan mao lang niya atong timan-an igsoon. Ingon ang pulong sa Ginoo, ingon si Haring David igsoon, a man after God's own heart. Ingon siya igsoon diri, unindot kayo, very comforting og kani nga pulong nga gibungat sa baba sa alagad sa Ginoo nga si David igsoon, dinihugang alagad sa Ginoo. Maghatag na to nig security or kasiguraduhan. Ingon siya, karon tigulang na ako apan sukad sa akong pagkabata. Wala pa ako makakitag matarong nga gipasagdan sa Ginoo. Gisulti ni David sa diyang tigulang na siya. Ug sa naobserbaran ni David igsoon nga samtang nagtubo siya bitaw diri sa kalibutan. Bata pa siya hangtod na tigulang, wa pa siya sukad masukad, wala pa siya kakita og mga tawo nga nangalagad sa Ginoo, mga taong matarong nga napasagdan sa Ginoo. Kung kita naglakaw sa pagkamatarong igsoon, ang pabor sa Ginoo, ang panalangin na ginakanunay. Now, ato sa ning palawman og maayog atong klaruhon puning word nga matarong. Now, ang pangutana sa uban igsoon kay matarong man ang gimensyon ni David ri righteous. Kanus ata mahimong matarong. Kay ang matarong raman po'y kanang kuanan sa Ginoo, tagbuon niyang panginahanglan, no? Ang matarong raman pod ang di pasagdan sa Ginoo. Kung dautan pod tao, dili po namang hilabot ang Ginoo, pero katong mga tao nga matarong igsoon, ang Ginoo dili mo pasagad niya. Walay magkulang kanato. Now sa Bible, kanus ata mahimong matarong. Okay, nag-ingon sa diri mga igsoon si Pablo sa Roma 3:22. Aning atak na mahimo tang matarong ani, okay? Or aning dapita, aning panahon na mahimo tang matarong. I-declare ta nga matarong, okay? Matod pa sa Roma kapitulo 3 bersikulo 22, gihimong matarong sa Dios ang mga tao pinaagi sa pagtuo kang Hesukristo, kay managsama man ang tanang mga tao. So nay word diri nga pinaagi sa ilang pagtuo kang Kristo, gihimong matarong sa Dios kita. So mag-start igsoon nga mahimo tang matarong, ang nakapamatarong na to si Kristo. Ang Diyos day mga igsoon, ang naghimo na tong matarong ang Diyos. O kanus ana mag-start? The moment we start to believe and to have faith in Jesus. Sa diyang atong gidawat gituuhan si Kristo. Mingtuotan ni Kristo nga siyang atong manluluwas igsoon. And then gimatarong na ta sa Diyos, nahimo na tang matarong. Unya that way, nabag-o na ta, nakinabuhi na ta sa matarong, nibiya na ta sa kangit-ngit igsoon. Mao na igsoon, diha nag-start nga nahimo tang matarong. Sa diyang ning tuo ta, nidawat ta igsoon ni Kristo, isip atong manluluwas, isip atong manunubos, isip mga nagpasaylo, nagdupa na to ibabaw sa krus sa Kalbaryo. If we believe that in our heart, we have faith in Jesus Christ, then ang Diyos igsoon naghimo na natong matarong. So karon matarong na ta. To all of the viewers right now, nga natay pagtuo pagsalig igsoon, no? Atong gidawat na si Kristo, gituuhan. Siya na atong giilang nga atong manunubos, the Messiah. Siya na ang atong manluluwas. Siya ang naghinlo na sa ato ang kasing-kasing gikan sa kasalanan, nahimo na tang matarong. Now ningingon si David igsoon nga katong mga Ingon si David igsoon nga, kadto dang mga taong matarong, di pasagdan sa Ginoo. Mingon si David, iyang gibalik ni ingon sa akong balikon igsoon, ingon siya, tigulang na ako karon. Apan sukad masukad sa bata pa ko hangtod karon tigulang na ko. Sige ingon re, wala pa ako makakitag tao nga matarong nga gipasagdan sa Ginoo. Amen. Wala pa ako kitag taong matarong nga gipasagdan sa Ginoo. Wow. Mao ni ang verse igsoon nga usa kaya ako maguning na sinati. Sukad ning response ko sa tawag sa Ginoo. Nay mga times nga medyo gipit, nay mga times igsoon nga mura og apiki, pero mura ra de.
Na mga times nga murag wa pero naa di ay. Wa pa mi nakasuwanit. Pasensya na ni hina-hina ang internet. Okay? Ningkalit da. Okay? Again, this is one of my favorite verse nga gisulat ni David. Kay nasinati na mo. Ingon siya nga sukad sa iyang pagkabata, tigulang na siya. Wala pa siya makakita og mga matarong nga gipasagdan sa Ginoo. Amen. Ako mismo personally, apan di kalikaya na mga times nga makulbaan ta kay Judith na. Nabay mga naiutang niya. Usay murag wala pero naa da ito tagbuon sa Ginoo. Ngano man tungod kay nakita sa Ginoo nga naglakaw ta sa pagkamatarong, no? Or kita mga tao nga matarong. Matarong means aside nga agi ato maning gikuan ganina no gipalawman nga kanus ata mahimong matarong the moment we believe in Jesus Christ, we accepted him as our personal Lord and Savior. He is our master, our Savior. Then gihimo tang matarong sa Dios niya. Ang matarong igsoon mao ni siya kanang mga taong matarong maunang mga taong may nadlukon sa Ginoo. Ang taong matarong mauna ang mga tao nga wala nagbuot-buot silang kagalingon kung dili nagbuot kanunay dipindi sa Ginoo, nagdipindi sa Ginoo. Ang mga taong matarong igsoon maunang naglikay sa mga kadautan ug nagkinabuhi nga balaan. Ang taong matarong igsoon nibiya na nas kahilayan, nibiya na nas kangit-ngit. Okay? Nagsunod na sa kabubuton sa Ginoo, nagsubay na sa plano sa Ginoo. No, ning tubag na sa tawag sa Ginoo, mo na mga matarong. No? Nagpagamit sa Ginoo, sa una nagpagamit sa demonyo, karon nagpagamit sa Ginoo. Maunay mga example sa mga taong matarong, no? Wala na nagpuyo sa kalawayan or kahugawan, nagkinabuhi na sa pagkabalaan. Maunay mga taong matarong. Ug ningon ang pulong sa Ginoo diri nga wala pa ako makakitag matarong nga gipasagdan sa Ginoo. And the very comforting is, the next line is, o ang mga anak sa matarong nga nagpakilimos. Kaniday kita igsoon nga naglakaw tas pagkamatarong. Naglakaw ta nga nay kahadlok sa Ginoo. Naglakaw ta nga nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Kita mga ginikanan, madamay ang atong mga anak. Madamay atong mga anak nga dili pasagdan sa Ginoo. Parehan ako. Igsoon kabalo na mo nga adik-adik ko sa una. Na maligya kog syabo. Rugby boy ko sa una. Nakabuntis kog mga babae, no? Tanan akong gisudlan, no? Rugby, bulkasil, marijuana, sa mandiya, barnis, aso sa katol, gasolina, sirap, tanan nga suyupunon gawas sa kokin og ecstasy, wala na nako. Suyo pa. Pero tanan nga mga maka-addict igsoon, ako na nang gikuan, mga tanang bisyo. Okay? Wa ko nang alagad sa Ginoo, badlungon ko, sige kog pangawat og kwarta sa simbahan sa opering og ikapulo. Kay palit na kog syabo. Apa nang akong mga ginikanan, kung ubang akong mga igsoon nangalagad sa Ginoo, matinud-anon, nagpagamit sa Ginoo, naglakaw sa pagkamatarong. Mao nang ako bisag salbahis kay ko igsoon, dagang higayon nga mamatay na unta ko igsoon, nabuhi pa ko. Tay remembrance o kaning ipon ako. Kana igsoon na pantok ni akong ulo sa mintok, may padung ni mo palit og syabo niya nakaligis kog iro. Dagang mga higayon nga madisgrasya ko, buhi pa ko. No? Ingana igsoon ba? O katubong time nga manulis mi. Na time nga manulis mi sa akong barkada igsoon niya. Katong kauban na og ikag prisuhan ang ilang kaso ato. Kuan gyud mga robbery gyud, mga tulis gyud, snatching. Anad na sila. Unya padung na mi ako to driver niya wa gitugot pa gyud. Wa gitugot sa Ginoo kay padung na mi. Ako may drive akong motor, ako nang gikuhaan og kanang plate number, ako nang gikalabira kay namo koy motor sa una igsoon nga lowered kanang palumba-lumba ba nga ang ligid gamay kayo bitaw nga murag bike. So akong gitangtang tanan, si plate number gikalabira na ko na as in na black na siya tanan, gikuha na mo mga cover kay red man to. So padung na mi ato asa ta manulis ani, mano. Naglalis man ako mga barkada, mga tirador ba. Naglalis silang duha kay ang usa dako man. Sige ayo lang kuyog kay bahinan gidi ko uban ko kay nako ikuan na ba nanginahanglan sa kay mga adik-adik lagi kanang pangsuyop ba. Hantud naglalis sila, hapit sila nagpinusilay. Hantud wa na lahos ang tulis. So wa to gitugot sa Ginoo. Kay basin kato nga lakaw mo madakpan mi ako madakpan or mamatay ba kay manukol kani mga adik-adik mga igsoon magpabuto mong gina. So basin mamatay ko atong time pero wa gitugot sa Ginoo ngano man tungod kay akong mga ginikanan naglakaw sa pagkamatarong. Once ang mga ginikanan day mga igsoon maglakaw sa pagkamatarong, mga lagad sa Ginoo nga matinud-anon. Sa karon bisan atong nakita atong mga anak, mga badlungon pa na, pero ang Ginoo nagtan-aw nila. Kung concern ta sa kaluwasan sa atong pamilya, una nga concern ang Ginoo kay ningon gid siya sa iyang pulong sa buhat nga
Mutuo lang ka ni Jesus, unya maluwas na ka. Ikaw ang imong tibuok panimalay. In other words, the moment we come to Jesus, the moment we surrender everything to Him, dili lang kay kita ang gidawat sa Ginoo atong pamilya, gitan-aw na sa Ginoo, gimanmanan na sa Ginoo. Na-confirm diri igsoon sa Old Testament pagalinidaan nga ningon diri si David, o mga anak sa matarong nga magpakilimos. Hasta ang mga anak sa taong matarong, unsa man na siya, basta ang imong ginikanan matarong or nangalagad sa Ginoo, madamay igsoon sa benepisyo ang mga anak. Pareha nako. Ang akong mga ginikanan, pastor man sila, duha, akong mama o papa, nagdalag simbahan, matinud-anon nga nangalagad sa Ginoo. Ako, bisag badlungon ko, 16 years kapin ko nga nag-adik-adik, igsoon, sige suyo pog siyabo. Pero tungod kay akong mga ginikanan nangalagad nga matinud-anon sa Ginoo, naglakaw sa pagkamatarong, naay pabor gihapon nako. Naay mga times nga nagbugno ang kamatayon o kinabuhi, but still gibuhi ko sa Ginoo, murag something nga nabitaw. Hangtod karon nahimo kong alagad sa Ginoo. Ano man, akong mga ginikanan igsoon, grabe ang ilang pag-ampo nako, or of course sa ilang mga pag-ampo. Kita mga ginikanan, natural man gina nga usa sa priorities atong prayer is our children, atong mga anak. Ako ilang giampo nya mao ni ingon man biblikal man diri nga bisan mga anak sa mga matarong, wala pa daw kakita si David og bisan mga anak sa mga matarong nga nagpakilimos. In other words, mga igsoon, ang anak sa mga taong matarong tagbuon sa Ginoo ilang panginahanglan. Amen, dili lang kay ang ginikanan, apil ang anak. So paminaw mo mga ginikanan nga nagtan-aw karon. If ever napa mo yung mga anak nga wala pa karon nangalagad sa Ginoo, or ang uban nangalagad pero simba-simba lang, wala gyud ingon nga seryoso ang ilang relasyon sa Ginoo. Ayaw na unaw na, padayon lang. Padayon sa pagpangalagad sa Ginoo nga matinud-anon, padayon sa paglakaw sa pagkamatarong. Kay ngano man ang pabor sa Ginoo nga gihatag nimo, madamay gyud na imong mga anak. Naray saktong panahon. Nay appointed time, pareha na ko igsuon. Grabe na kaya mga tao sa palibot ug hukom kanang anak ni pastor, adik-adik, sigag mata, kawatan, nakabuntis og babay, unya nagsugod na daw nagpamaligyag syabo. Unya dihay time nga wa ko na maligya igsoon, pero namalit kog daghang syabo, gipadala nako sa akong mga barkada. For something ana, ang majority sa feedback sa akong mga silingan negatibo. Wa daw ko ilaing padulngan, minteryo, rehab or prisuhan kay makapatay daw ko or mamatay daw ko, something ana igsoon. So puro negatibo. Pero ang akong mga ginikanan igsoon, nagpadayon nga naglakaw sa pagkamatarong. Nagpadayon nga naglakaw nga nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Nagpadayon sila paggamit sa Ginoo kay nagdala man sila simbahan. Despite sa ilang nakita nako nga salbahis, barumbado, maldito, adik-adik, himabay. Wa gyapon sila pakialam, nagpadayon sila sa ministry. Naglakaw sa pagkamatarong. Ug niabot ang panahon nga karon ako na pod ang nipuli nila. Ang usa ka banggiitang adik-adik sa among lugar nahimo ng pastor karon, ako na igsoon grasya sa Ginoo. Ngano man, tungod kay akong ginikanan wala mi give up sa ilang pagkinabuhi sa pagkamatarong, paglakaw sa pagkamatarong, pagkinabuhi nga nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Madamay kay tanawa, klaro man ni kayo mga igsoon, maom ni gingong David. Sukad sa akong pagkatigulang karon tigulang na ako, apan sukad sa akong pagkabata wala pa ako makakita og matarong nga gipasagdan sa Ginoo, o mga anak sa matarong nga nagpakilimos. Sa ato pa mga igsoon, kung ang ginikanan naglakaw sa pagkamatarong, apil ang iyang anak igsoon, tabangan sa Ginoo na, no? Tagbuo ng panginahanglan, no? Kung again akong balikon, kung naay nagtan-aw karon nga mga ginikanan nga kamo pa lang ang naluwas, naglakaw sa pagkamatarong, naray adlaw nga maluwas na ang imong mga anak. Amen. Usana sa benepisyo kung ang mga ginikanan, mga lagad sa Ginoo, ang tibuok pamilya, ang Ginoo nay bahala mo atiman, no? Imagine, wala ba ya gisulti diri, tanawa. Ang ingon diri ni David, o mga anak sa matarong nga nagpakilimos. Sa to pa, basta anak ka sa matarong igsoon, imong mga ginikanan nangalagad sa Ginoo, matindaan nagpagamit sa Ginoo, no? Ingon dire, mga anak sa matarong o nga nagpakilimos. Wala pa daw kakita si David nga naay mga anak sa matarong nga nagpakilimos. Sa ato pa, bisan siguro o katong mga anak sa matarong naglakaw sa pagkadautan, wa pa kaila sa Ginoo, apan tungod kay anak sila sa mga taong matarong, ana ang pabor sa Ginoo, ana ang proteksyon, ana ang panalangin nga naman, tungod kay ilang ginikanan naglakaw nga naay kahadlok sa Ginoo. Wala pa lang nila ang panahon karon, apan usa ka adlaw pareha nako igsoon. Naay times nga si Lord mulihok, ug once si Lord mulihok, walay gahi nga kasing-kasing nga dili madugmok or dili mahumok.
pareha na ko. Kinsa may magtuo nga mapastor ko. Kinsa may magtuo nga ang dakpunon sa pulis kaniadto karon maunay tigwali sa mga pulis. Amen. Imagine sa unsay kanang pagbaliktad sa kinabuhi nako tungod kay akong ginikanan naglakaw sa pagkamatarong. Mao na sa tanan nga nagtan-aw karon. Kung dili pa Kristohanon imong tibuok pamilya wa pa nangalagad sa Ginoo. Padayon lang paglakaw sa pagkamatarong. Kay usa ka adlaw sa saktong panahon nga gitakda sa Ginoo. Si Lord magud na siya own timetable. Samtang moabot ang saktong panahon igsuon nga mao na gid na. Then kanang mga anak nimo nga nagpabadlong, matingala ka muuban na nagsimbahan nimo. Dili man na makabig sa imong wali pero makamit ra na sila og mga tawo nga mahimong instrumento sa Ginoo nga maduol sa Ginoo. Daghang kung nadungog nga testimony igsuon nga mga anak ug mga Kristohanon wala nakabig sa ilang ginikanan apan sa dihang ning langyaw sila or ning adto sila lain-laing lugar na trabaho nakamit sila og mga tawo didto nga mao mo introduce ni Jesus sa ilang kinabuhi ug karon nangalagad na sila sa Ginoo. Ngano man na tungod kay in the first place ilang ginikanan nangalagad sa Ginoo. Ilang ginikanan naglakaw sa pagkamatarong mao nay usa sa benepisyo igsoon mingsunod ang mga anak. Amen. Kay ningon si David igsuon, tigulang na daw siya apan sukad sa iyang pagkabata wala pa siya nakit-an nga mga naglakaw sa pagkamatarong nga gipasagdan sa Ginoo. O mga anak sa mga taong matarong nga nagpakilimos. Ang but ipasabot ni David nga basta anak ta sa mga taong matarong igsuon. No? Madamay ta ang atong panginahanglan tagbuon sa Ginoo kanaman atong mga ginikanan igsuon naglatay ang dugo ba nangalagad sa Ginoo. Amen. So nga na ang kanindot ka benepisyo. Mao nang kita mga igsoon karon mga Kristohanon to all of the viewers. Padayon lang ta. Usahay na yung mga times nga maglisod tadi kalikay misan ako. Na yung mga times nga murag gipit bitaw financially apan murag wala pero naa da ito. Murag wala na pero si Lord dili gyud na mo pasagad kay it's biblical. Si David igsoon na abot na lang siya tigulang pero sa iyang pagkabata sukad sa iyang pagkabata wala pa siya nakakita og mga matarong nga gipasagdan sa Ginoo no. Naay mga times nga naay kalisod pero tabangan nagipunta sa Ginoo. Naay mga times nga naay mga dagko kay hakit pagsulay pero ang Ginoo naa gyapon. Kauban nato taliwala sa mga pagsulay, taliwala sa mga problema. Ngano man na? Ngano mga goodness and mercy? Magsige magsunod-sunod na to tungod kay naglakaw ta sa pagkamatarong, nagpagamit ta sa Ginoo, nangalagad ta sa Ginoo, naglakaw ta subay sa iyang kabubuton, natay kahadlok sa Ginoo, mao nay pagkamatarong. And that way, igsoon ang panabang sa Ginoo kanunay. No, ang blessing ni Lord naa kanunay igsoon. Dili mo hubas. Amen nga naman, naglakaw man ta sa kabubuton sa Ginoo. Mao nay nakanindot igsoon no. So to all of the viewers right now, nga nangalagad na sa Ginoo. Igsoon ayaw jud give up no. Bisag unsa ang sitwasyon panahon kalisod, kupot lang kita sa Ginoo. Kay ang pulong sa Ginoo nag-ingon si David, a man after God's own heart. Tigulang na daw siya apan sukad siyang pagkabata wala pa siya nakit-an nga mga taong matarong nga naglisod or naay naglisod apan wala pa sagdi sa Ginoo no. Wala pa sagdi sa Ginoo ang taong matarong. Kita karon nga nangalagad sa Ginoo padayon ta. Unsa man ang atong masugatan ti man-e igsoon mga hagit nagi na si Lord. Ako na ning gibalik-balik dili og dili og dili og dili og dili og dili gitadad-on sa Ginoo sa usa ka lisod nga sitwasyon nga biyaan ra ta diha nga maghilak. Nabay mga ginikanan nga ngana ang atong anak daw atong dalhon sa dapit nga awaaw adto sa lasang unya biyaan. Dili tay ngana mga ginikanan. So si Lord said, no? Dili ta dalhon sa Ginoo sa usa ka sitwasyon nga lisod kaayo nga biyaan ra pasagdan. Amen. Kun dili asa nga sitwasyon ta dalhon sa Ginoo, lisod man kayo, sakit man kayo apan ang iyang grasya, ang iyang panalangin mag-uban sa danato. Amen. Kay ngano man pulong sa Ginoo nagsulti karong kabuntagon. Tigulang na si Haring David. Apan sukad sa iyang pagkabata, wala pa siya kitag mga matarong nga gipasagdan sa Ginoo. In other words, mga igsoon, kita karon nga naglakaw sa pagkamatarong nagsubay sa kabubuton sa Ginoo. Bisan unsang nga season ang atong masugatan, kasama natin ang Dios. Kauban gyud nato ang Ginoo. Dili ta pasagdan, dili ta biyaan sa Ginoo.
Ug dili lang kay kita, apil ang atong mga anak. Kung na problema ka, nag-uol ka kay imong anak karon nagtrabaho sa layong dapit unya wala ba nangalagad sa Ginoo, apil na sa covering ni Lord. Ngano man kay kamo kita nangalagad sa Ginoo. Mo na nga padayon lang. Bisan nakita nimo karon nga imong mga anak wala pa nangalagad sa Ginoo, imong bana, imong pamilya. Padayon. Kay apil na sa benepisyo tungod nimo madamay sila sa pabor sa Ginoo. Kung mo give up ka kay tan-aw nimo, gikapoy naman kung inampo Ginoo, wa man sila maluwas, mo give up ka, kinsa na may mahimong tulay sa kaluwasan nila kung mo give up ka. Ayaw igsuon. Ikaw pa na karon kay ikaw pud ang gamiton sa Ginoo. Kung di man ikaw ang gamiton sa Ginoo, na mga tao kay saad ni sa Ginoo. Amen. Sa buhat igsoon, luwason ko ikaw, mutuo ka ni Jesus, maluwas ka, lakip ay mong tibok panimalay. Nya si David po ningingon diri, maumaor man wala pa siya makakita og mga matarong nga naglisod, mga matarong nga gipasagdan sa Ginoo. O mga anak sa matarong nga nagpakilimos. Walay anak sa taong matarong, sa mga tao nga nangalagad sa Ginoo, sa mga tao nga naikadlok sa Ginoo nga magpakilimos. In other words, kanang imong pamilya, mga anak covered na sa favor ni Lord tungod nimo kay naglakaw ka nga subay sa kabubuton sa Ginoo. Mao nang padayon ta. Kung karon igsunay nagtan-aw karon dito, all the viewers this time who are watching, if there's anyone who are watching this time nga dili pa mo save tanan, napay uban mga anak nimo, imong bana or imong asawa or something ana nga tan-aw nimo wa pa gid naluwas, wala pa naglakaw sa pagkamatarong din. Ayaw na tan-aw padayon kay gimaniho na sila sa Ginoo karon. No, nanay gi-design ang Ginoo, gi-plaster na gihanay ra na puhon sa Ginoo. Puhon sa saktong panahon nga gitakda sa Ginoo. No, ayaw na problema ha. Kung dili, padayon lang focus ni Lord. Padayon sa paglakaw, sa pagkamatarong, tutok sa Ginoo. Hebrews 12:2, fix your eyes on Jesus. Ayaw sa imong circumstances, ayaw sa imong makaliwat, kadugo, mga anak, nawa pa naluwas. Tutok sa Ginoo. Kay siya ang muluwas anang imong makaliwat o kadugo, imong mga anak, imong pamilya. Amen. Kay karon igsoon gitagbo sa Ginoo imong panginahanglan. Kay naglakaw man ka sa pagkamatarong, apil po na madamay sa ang panginahanglan sa imong mga anak nga mga nangaminyo na paboran ra na sa Ginoo, tabangan na sila sa Ginoo, di sad na sila pasagdan. Kay kita nga mga ginikanan naglakaw man sa pagkamatarong, nagpagamit man sa Ginoo, naglakaw nga matinud-anon nga nangalagad sa Ginoo. Damay atong mga anak sa blessing, sa favor ni Lord. Ulabaw sa tanan igsoon sa kaadlaw, wa pa man na sila maluwas karon, igsoon nagpabadlong pa na. Apan kung ang Ginoo nay budakop, ang Ginoo nay mulihok, bisag unsa kagahi silang kasing-kasing kana mahumok parehan ako. Pila na ka mga banggiitan kuno mga anointed preacher ila pong ipaampuan wa jud ko na bag-o, ako pa nang bugangan og sigarilyo. Daghan kay mig duol ako mga from Luzon, mga anointed preachers, pastors, ministers nga grabe mo ampong mga masakiton, makabuhi og patay, ako wa mabag-o. Pilti kong gahiya kay man dili pa man right time. Apan tungod kay ako mga ginikanan nga alagad nga matinud-anon sa Ginoo. Usa ka adlaw paglihok sa Ginoo, wa na ko kalihok. Wa man ko nadakpi sa mga pulis apan nadagpan ko sa Ginoo. Ingana si Lord. Once right time na para sa atong mga anak kaluwasan nila. Di na sila kabalibad karon mo alibay pa na mo balibad. Daghang kay mga rason. Apan kung si Lord nay mulihok, sigurado kanang inyong mga anak makahig yun na padong sa tiilan sa Ginoo sama nako. Wa ko kabalibad. Ingana si Lord. Kagamhanan ug kamilagroso. Mao nang kamo diha mga ginikanan nga nagtan-aw. Wa pa man nakita nimo nga imong anak karon nga nangalagad sa Ginoo. Ang future nila ba nga mauni, gusto ko akong anak nasa worship team, gusto ko akong anak kay narabay talent nga magpagamit sa Ginoo. Karon wala pa man kamo. Pagamit ta sa Ginoo, mangalagad ta nga matinud-anon sa Ginoo. Padayon ta nga maglakaw sa pagkamatarong kay usa ka adlaw kanang atong mga anak mosunod ra na nato. Amen. Karon gitagbo sa Ginoo ang atong panginahanglan kay naglakaw ta sa pagkamatarong ang atong mga anak sa tagbuon sa naniya nga ilang panginahanglan kay anak man na nato. Unsay gingon ni David, wala pa ko kakita og bisan mga anak sa matarong nga nagpakilimos, meaning mga anak sa matarong igsoon nga taong matarong tagbuon sa na sa Ginoo ilang panginahanglan. Ingana ta ka-secured kung natas Ginoo. Amen. Ingana ka-secured ang atong pamilya kung natas Ginoo. No? Mo na mga igsoon. Dahil ko na, what if pastor akong parehara na, vice versa na igsoon, basta naa sa pamilya. Okay? How if ang anak mo ay unang nangalagad pastor, maapil ba po? Yes, maapil na, tanaw, kay numdum ka brad, igsoon sa buhat.
katuningon ang gwardiya, unsay akong buhaton nga maluwas ko, ningon dayon si Pablo ug si Silas. Mutuo lang ka ni Jesus, maluwas ka, lakip ang imong tibok panimalay. So bisan kinsa ana sa pamilya nga nakabig, una anak ba, papa, mama, mutuo ni Jesus, damay ginatanan. Kay bloodlines naman gumo, whole family. No? Madamay gina siya tanan. Mao na siya mga igsoon nga mulihok sa lang Ginoo sa pamilya nato kay nanamay usa nga naluwas. Ingana ra na siya igsoon, no? Sa kang David lang giingon, ginikanan anak. Parehar na sila relationship, anak ra man na siya mga igsoon, no? So mao na nga again, sa tanan nga nagtan-aw karon diri nga nangalagad ka sa Ginoo, naglakaw ka sa pagkamatarong, either ginikanan ka or anak or unsa dia. Padayon kay naay buhaton ang Ginoo sa imong pamilya. Padayon ug ayaw give up kay ang pabor sa Ginoo. Kay nanaman koy kita mo gud paminaw mo either anak ka or amahan inahan. Kita mo koy nagsilbi nga karon nagbarog ba, no? Nagpatung murag nagampo bitaw para sa ilang salvation, para sa ilang kabag-uhan, para matagbo ilang panginahanglan. Kita nanay nagsilbi, nagdupa nila ba, no? Or silbi kita nanay taytayan bitaw padung sa kaluwasan. Mao na igsoon nga padayon ta nga maglakaw sa pagkamatarong, mapagamit sa Ginoo. Kaya ang Ginoo na bahala sa atong family. Ako nang balik-balik igsoon kung concern ka sa kaluwasan sa imong family, kung concern ka sa sitwasyon, sa kahimtang sa imong pamilya, una na nga concern ang Ginoo. Ngano makaingon mga pastor, tanawa tong tubag ni Pablo ni Silas. Mutuo ka ni Jesus, pulong sa Ginoo ni nagsulti, no? Maluwas ka, lakip ang imong tibok pamilya. In other words, si Lord concerned sa atong whole family. Dili lang kay ikaw nga naluwas karon. Ikaw pa na karon pero puhon-puhon sa saktong panahon nga gitakda sa Ginoo. Kaya ang Ginoo mangitag paagi nga muduol na sa Ginoo. Amen. Kay ngano man si Lord dili concern sa usa ka tawo lang. Once usa sa membros pamilya muduol sa Ginoo, lukpon jud na niya according to the word of God. Karon di pa lang wa pa na nimo makita pero matuman ginapuhon. Amen. Pareha na ko. Kami tibok pamilya. Sa among pamilya igsoon duha mi bodlungon. Ako to una. Kanya ang akong manghod usa nga nas Cagayan karon. Ako ana siyang gitudloag suyop-suyop. Hanton ning grabe pug kayo ning kuan na po namura na pug ako or nalabuan pa ko. So dito sa Cebu nagstay hanton na adik-adik siya kayo. Grabe na kayo, worship na kayo. Pareha pon may mga akro, membro sa akro. And then kami may mga badlungon kay bis ako ra to usa ang buang sa usa ka lubi bitaw nga usa ka bulig ako ra kung buang. Duha na mi ako manghod atud piri mga adika antud ako manghod from Cebu mo rig Bohol muli siya Bohol dagdalhan ko niya usa ka putos kay dako man kay bahig sa Cebu tagaan ko niya choy suluhan na sulo ko CR kaming duha adik-adik, no? Apan tungod kay nga mong ginikanan ako mga igsoon ang lagad sa Ginoo. Uban ako mga igsoon mga pastora. Akong ginikanan, pastora, akong mga igsoon, mga maguwang mga pastora, gikan mga Bible school, igsoon, mga graduate Bible school. Kami mga salbahis. Kami may tigpangawat sa kwarta nila ron ni Soyop na mo. Aban tungod kay sila nangalagad sa Ginoo, naglakaw sa pagkamatarong, niabot na dyan ang panahon na mo. Ako una, na-convert, nangalagad sa Ginoo, tubag din. Ako manghod, ning sunod na po. Ako manghod, active na kay karon nas Cagayan, nagsimba nasi sa Assembly of God sa Cagayan. So, usasad ko sa nagmentor niya karon kay kami may kabalahibo, no? So, usa na siya ka purebag, ebidensya nga kung nay usa nga nangalagad sa Ginoo or kita nga nangalagad sa Ginoo mga igsoon. Karon atong namamantay mga member sa family nga wa pa maluwas, padayon lang ta. Padayon ta nga matinud-an nga nangalagad sa Ginoo kay ang gihinay-hinay na naog maniho sa Ginoo ang kaluwasan sa atong kapamilya. Diha ko gikan. Abi ko gahi na ko kaya akong pangandoy. Pulis ko, mapulis o niya. Drug protector niya. Daghang kay kong asawa, daghang kay kong chicks. Kay mao ni ganahan ako. Apan tanan na wagtang kay ang plano sa Ginoo natuman. Ngano man tungod kay nakoy mga igsuon akong ginikanan ng alagad sa Ginoo. Amen. So tinuod ang gingon sa buhat, tinuod pud ang gingon ni David. No, nga madamay tanan, no? Ngo gitagbo ang panginahanglan sa ginikanan, madamay pud ang anak. No? Sa buhat igsoon atong i-connect. Luwason ta ang bisag kinsa katong gwardiya man to. Maluwas ka lakip ang imong tibok pamilya. Amen. So ingana si Lord concerned sa family. Amen. Kung ang yawa ganahan mo bungkag sa pamilya ang kay ang yawa mao na daghan kay broken family ron kay mao na gusto sa yawa tirada ron no gubuo ng pamilya magbuwag mga bit ana. Apan si Lord concerned sa kaluwasan sa tibok pamilya. Mao lang na ang yawa ni ari pagpatay paglaglag pagpangawat, no?
paglaglag sa mga relasyon apan ang Ginoo ning ari aron pag for unity naadyoy mabuo ba ang tibok pamilya nga mga lagad sa Ginoo. Ngano makaingon mga pastor tungod kay niingon diri si Pablo igsoon sa buhat. Muto ka gini Hesus, maluwas ka, lakip ang imong tibok panimalay. Kabantay ka, concern si Lord sa whole family. Karon nagtanaw mo ikaw pay naluwas, pila pa mo duha, tulo. Dili pa mo kumpleto karon na. Puhon-puhon ayaw undangi sa pagampo. Ayaw undang sa pagpangalagad sa Ginoo nga matarong matinud-anon. Ayaw pag-undang sa paglakaw sa pagkamatarong. Ayaw undang pagpagamit sa Ginoo. Ayaw undang pag-ministry. Makurat ra ka usa ka adlaw. Luwason sa Ginoo imong tibuok pamilya. Tuuhi ang pulong sa Ginoo. Ingon ang pulong sa Ginoo mahanaw man ang langit ug yuta pa niyang pulong mubarog ni matuman ni. It will come to pass. Dugay man, madugay man o madali matuman jud na. Amen. Pero kung mubaksilahit ka igsoon kay mangluod ka kay kapuya na kasi gampo sila maluwas din. Kinsa na may mahimong instrumento sa Ginoo for their salvation, muundang man kano. Igsoon, again, akong balikon, kung concern ka sa imong pamilya, si Lord concern unang-una before ka giluwas niya. Amen. So mao ni mensahe sa Ginoo. Nindot kayo, di ba? Imagine, tigulang na si David, apan sukad sa iyang pagkabata, wala pa siya nakakita og mga taong matarong nagipasagdan sa Ginoo o mga anak sa taong matarong nga nagpakilimos. Ang pasabot igsoon, kung kita maglakaw sa pagkamatarong, bisan ang kalibutan nas kalisod labi na nagpuyo na tas katapusang mga adlaw grabing kalisdanan, krisis, walay matarong nga pasagdan sa Ginoo. Amen. Grabe kanindot. And aside from that, ang mga anak nato di po napasagdan sa Ginoo. Ngano man kay kita naglakaw man sa pagkamatarong. Amen. So walay rason nga mo atras ta, walay rason nga mo balik ta sa agi, walay rason nga mo undang ta sa paglakaw sa pagkamatarong. Ngano man kay para na sa ugma sa atong mga anak, para na sa ugma sa atong tibok pamilya. Amen. So to all of the viewers right now, again akong balikon kung ikaw pa karon ang alagad sa Ginoo. Padayon lang. Kay ikaw may silbing kabiring nila. Okay? For the future, kung undang ka, musamot na jud nga masugamak sila sa kalaglagan. Usamang ka karon duhara mo nga naluwas padayon. Kay si Lord naghanay, nagplastar na. Si Lord igsoon ihanang gitawag o gi-prepare na niya or nana siya mga giplano pamaagi alang sa kaluwasan sa imong pamilya, imong mga anak. Amen. Saad na sa Ginoo. Siya Diyos siya nga nagsaad, siya tao. O wala siya saan nga dili niya tumanon. Amen. Kupot lang ta, padayon ta. Paglakaw sa pagkabalaan, pagkamatarong, paggamit sa Ginoo for the ministry, padayon ta igsoon. Kay nga naman, naray adlaw nga ang Ginoo mulihok sa imong pamilya, sa imong mga anak. Ugwan si Lord na mulihok bisag karon gahi kay lang kasing-kasing mahumok na. Kay walay imposible. Dahil sa presensya ng Diyos, walang matigas na puso. Amen. Let's pray. Father in heaven, thank you Lord God sa imong mensahe nga naghatag og kasiguraduhan kanamo nining kabuntagon. Father God, thank you for your message, for your word this morning about salvation, about meeting our needs, Lord God. Salamat Ginoo sa imong mensahe nga naghatag namog kasiguraduhan taliwala sa kalisod sa panahon nga walay taong matarong nga imong pasagdan. So Lord God, I pray to all of the viewers right now, sa tanan nga nangalagad nimo og naglakaw sa pagkamatarong, padayon gid mi nga maglakaw sa pagkamatarong subay sa imong kabubuton. Kay saad ka na nimo Ginoo. Pulong nimo, wala pa kay gipasagdan nga nagsunod nimo. Og mga anak namo, ikaw na'y bahala na mo hanay mo plastar kay nganuman tungod kay mga lagad minimo nga matinud-anon. Salamat Lord, Holy Spirit, thank you for your presence. Thank you for your very comforting word for us this morning. Nga imo ming gidasig nga magpadayon mi nga maglakaw sa pagkamatarong. Kay ikaw na'y bahala mo plastar mo hanay sa ugma sa among pamilya, sa among mga anak Ginoo. Dalaygon ka sa walay katapusan. Ang imong pulong Ginoo tinuod matuod ug mubarog kini hangtod sa walay katapusan. Basta isulti nimo matuman gyud kini. Salamat Ginoo. Thank you Lord, I pray nga kani nga mensahe nga among nadungog karon mao ni maghatag na mugdugang motivation to stand in the truth, to walk in righteousness Ginoo, to walk in holiness Ginoo, ug magpagamit mi kanimo tungod kay naay benepisyo nga madawat sa among mga anak ug sa among pamilya. Thank you Lord for your promise. Thank you for your presence. Thank you for your word. Salamat Ginoo. And right now I continue to pray to all of the viewers, to all of the followers in this page. Continue to bless them Lord God. I speak blessing for them right now in Jesus name. I speak life in Jesus name. I speak hope sa mga hopeless.
And I speak financial breakthrough sa mga nag-antos karon sa ilang mga utang, mga na problema sa financial, dili stable financially. I declare blessing for them right now financially in Jesus name. Sa tanang mga white trabaho, I declare open doors for a job in Jesus mighty name. Sa tanan nga mga gapos karon sa makadaot nga bisyo, I declare deliverance in the mighty name of Jesus Christ. Mga bugto ang mga gapos, mga talikala ni Satanas sa pangalan ni Jesus. Sa tanan nga nagtanaw karon nga nagikinahanglan og kaluwasan sa ilang pamilya, I declare salvation. I speak salvation to their whole family in Jesus name. Sa tanan nga mga masakiton, I speak healing in the name of Jesus Christ. Pinagi sa mga labod ni Jesus, walay balatian nga dili maayo. Cancer, tumor or unsa nga mga balatian maayo sa pangalan ni Jesus. Inner healing also. Tanan nga naay balatian karon emotionally, I declare inner healing in Jesus name. Tanan-tanan unsa may mga problema nga giatubang karon sa tanang mga followers, Lord, to all of the viewers who are watching this time, Lord God, tagaig solusyon, tagbuha Ginoo. Palihok ka ang imong milagroso nga kamot sa ilang sitwasyon karon in Jesus name. Pamatud-i that you're the same yesterday, Lord God, today and forever. Kung unsa imong gibuhat, gipangbuhi nimo mga patay kaniadto, unsa man to mga dagkong milagro, mahimo na nimo karon. Mga impossible things is always possible to you. Thank you, Lord God. So Lord, right now, among dawaton ang milagro, dawaton namo mga kadaugan, Ginoo, dawaton namo panalangin gikan kanimo. We receive it right now by faith. Himo alamang ming kapiyalan, Ginoo. This is our prayer in the mighty name of Jesus Christ, our personal Lord and Savior. Amen and amen. Hallelujah. Praise the Lord. That's all for this morning. To God be all the glory. Okay? Sakto na, mag-prepare na ako. So, di lang ko magdagang istorya. I declare nga today is gonna be a blessed day, a fruitful day. And I pray that karong adlaw di matapos nga di mo i-bless sa Ginoo. Amen. Nimba ta igsoon, timo-timo or ni manminaw patagwali unya. Okay? Mga OFW sa mga di kasimba diha, ang Ginoo maga-amping kaninyo, magasapnay, magahatag og pabor na mo sa prayer kanunay. Amen. So, a blessed Sunday everyone. Ug ikabilin. Ampo, amping, abante. To God be all the glory. God bless. Hey, God bless. Anyway, YouTube channel na to. Nasa link ang caption ang link. Free to subscribe. Ako nang i-download, i-upload ito. Keep safe everyone. God bless. See you next time.